Matod pa ni Solomon, King Solomon, diri sa atong unang pagbasa, kaila ba mo ni King Solomon? Anak ni Hari David, mao ni ang iyang successor. Unya, batan-on pa kay siya, teenager pa, nahimo ng hari. Mao tong naingon siya, "Di man ko kamaong muda aning dako kay harian, mangayo ko sa Ginoo." Yung Ginoo sa may mong pangayoon. Ingon siya, "Tagai ko kaalam. Kay di ko kamaong muda." Naa na niya tanan. Bahandi, gahom, ug kaning gitawag og dungog. Pero di siya kamaong muda. Perting lipayas Ginoo, gitagaan siya kaalam. Nya mao na ni ang gisulti ni Hari Solomon sa atong unang pagbasa. Iyang gimahal ang kaalam labaw sa bulawan, labaw sa plata, labaw sa maayong panglawas, labaw sa kinabuhi, labaw sa kahayag, labaw sa maayong panagway. Labaw gyud sa tanan ang iyang pagmahal. Lingi ay imong tupad. Ingna, gimahal ba nimo ang kaalam sa Dios? Gimahal? Wa. Oh, klaro kay sa mga naong. Yaon sa maning kaalam sa Dios, mao ni ang iyang mga sugo. Ang sugo sa Dios, mao ni ang wisdom of God. Wisdom. Unya ang sugo sa Dios dili muhaom sa atong tawhanon nga panabot. Pero pariharag resulta. Mas nindot paganig resulta. Nangandoy tang daghan tag kwarta. Nangandoy ta nga maayo atong panglawas. Nangandoy ta nga dili ta mga matay. Nangandoy tang dili ta masakit. Nangandoy ta nga mapun-an pa ang atong mga bahandi. Di ba? Kisa may wa mangandoy ana. Kitang tanan, apil na ko. Ngandoy ko, mahalin unta ni mga slots. Ngandoy ko nga mudaghan pa ang mo donate nato. Pero ang pamaagi nga tawhanon lahi sa paagi sa Dios. Unsa may paaging tawhanon, tigom, tigom gyud. Kurala, kurala gyud ang imong bahandi. Ana. Butangig CCTV, butangig barbed wire, aron way makakuha, aron mudaghan siya. Tigoma gyud, tigom. Panalipdi, butangig security guard. Naagi mo pugos og sud, ipapusil. Mao na ato. No. Eh, lingi ako no imong tupad. Ang di mo lingi, way kaalam nga Diyos nun. Lingi ha, ina, naay koral inyong balay. Mutan ako no, ina, naay koral. Na, na, pasabot, ana, imong padaghanon, imong bahandi. Tigom yun. Ana. Kining atong simbahan, naasa ni koral, naasa ni nagbantay. Pero ang role sa nagbantay, aron moable sa koral. Mao na ato. Ang role sa atong koral, aron maampingan ang lugar sa simbahan, pero atong gihimuag dakong agianan ang atong mga silingan nga mas dako pa sa ilang agianas una, mas nindot pa gyud, no? Eh karon sa inyong pagpangural, maayo agianan inyong silingan, basig hapit din nakaagi. Pero nindot ganig agianan sa inyong pagpangural, congratulations. Unya, kung ang inyong koral muabli sa gustong musuod, congratulations. Pero butangan ninyo, "Beware of dogs," "No trespassing, private property," aka na. Patay jud ka diha. Naa pa ko'y nakitaan nga koral, mura man to gikuan, gibutang sa Facebook man siguro to. Naigibutang dito, "No trespassing, private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again." Patyon gid ay. So, ayaw ana ha. Unsa may paagi sa Ginoo para mudaghan? Ang batanon niingon, "Lord, unsaon ako maangkon ako ang langit?" Ingon dayon Ginoo, "Pag binuotan, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pakighilawas, tahura imong mama ug papa." "Ako naman ang gibuhat, Lord." "Nya kumusta man ka?" "Daghan na kay kog kwarta, Lord, pero gusto pa gyud ko nga makadawat kog langit kay wa man ko matagbaw sa akong kwarta." Ingon na yung Ginoo, "Ah, usa na lang dong, buotan naman day kay ka. Sige, paulis inyo, ibaligya tong tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan ngadto sa mga kabos. Nya balik dinhi, sunod nako, makaangkon kag langit." Nilakaw ang batanon nga masulubon tungod sa iyang kadato. Di siya ganahang mamuhi sa iyang kadato. Kamo, musunod mo sa sugo ni Jesus nga ihatag ang tanan? Kinsay mo sunod? Taas ang kamot. Ang di mo sunod, maimpirno. Dili mo. Dili. Kinsa man day inyong sundon? Ang yawa nga nagsigig tudlo na to, tigom gyud, tigom, tigom. Ha? Mo inyong sundon? Mo nang niingon si Jesus, pagkalisod sa dato, pagsulod sa gingharias langit. Masayon pas kabilyo, paglusot sa lungag sa dagom. Ayaw mo paghunahon nagdagom ka na para itahi. Pero pareha sa tingali, doon ako'y nadunggan na explanation ka na ding dagom or needle's eye, mao kuno na ang agianan sa camel padong sa ilang toril, murag inana. Gamay ng agianan niya, kurba man ang camel. Ang camel kuno kinahanglan kuno muluhod. Muluhod ang camel una makasod. Muna imo gi siyang tangtangan sa tanan niyang karga. Kay kung naa siya'y karga, di gid siya kasod. Ah, mao na explanation, ambot tinuod ba na? Okay ba na? Pero pwede sad. Pwede sad ka na yung dagom nga itahi. Kana bang moingon ta, ah, lisura sa danag palisiya ng kompanya ha, oy. Agim sa taglungag sa dagom. Kay kana magong dagom, ang lungag ana, dapit lubot, lisod kayo tanawon. Inigana ni mo silo, lisod kayo pagpasod. No? Kinsa ninyo dinhi makapasod paghilos dagom, taas sa kamot? Ako din, ako kakita sa lungag sa dagom. Unsa may kahulugan ni ini? Nga ang gusto des Ginoo para mudaghan ang atong butang, buhiin na. Kay dili ang butang nga imong gitigom, dili mao'y tuburan sa bahandi. Kinsa may tuburan sa bahandi? Ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo hinungdan nganong nabuhat ang tanang butang. First chapter sa Gospel of John, walay butang nga wala mahimo kung dili pinaagi sa pulong. Ang pulong sa Dios mao gyoy tuburan sa bahandi. Muna pag-ingon ni Pedro, ang matod pag sa to ikaduhang pagbasa, ang pulong sa Ginoo hait pas espadang duhay suwab. Muusisa gina sa atong kinabuhi. Sabot og musupak ta ana. Wa gid tay kalipay. Kay ngano man, ang tuburan sa kalipay mao ang pulong sa Ginoo. Wa gilain. Sige, pangita mo'g taong gasigig tigom og kwarta, bulawan og unsa diha bahandi nga malipayon. Eh, pangita. Naa gani, ipresentar na diri nako. And I will prove to you nga di na siya malipayon. Og unsa may timailhan sa malipayon, dili nang magsigig katawa. Unsa may timailhan sa malipayon, kanang di gyud masuko. Ge, kalitag lingi imong tupad niya, ludi ang naong. Ge. Lingi aba, ludi, tutoy, ana. Nya di kay masuko, kana malipayo na. Oh, pasabot ang kasing-kasing nga na puno sa kalipay. Yang anong malipayon siya? Kay wa siya ni balyo sa iyang naong, wa siya ni balyo sa iyang lawas, ang iyang gibalyo mao ang Ginoo nga nagsugo higugmaan ang imong isig katao. Mo na ang asawa nga malipayon di gina magyaw-yaw sa bana. Ang bana nga malipayon di gina masuko sa asawa. Ah, mo na. Away niyo mga naong. Kusmod kayo. Ikaduha nga meaning, gipakita ni Kristo nganong pabiyaan niya tanan, wa gidetay ato aning kinabuhia. Gitudluan lang ta ni Kristo, biyain na kay di man sad na imo, di na imo eh. Kanilang akong tingog kanindot pa ni gahapon hangtod pagkagabi eh, pag misa diri nindot pa man kay kog tingog. Hibuon ko pag-announce nako dito dayon ng panihapon, daghan man kayong tao diri. Aksyon naman ko pagaw nako, nga ano man eh, wa ko hilante, wa ko giubo, wa ko gibati nga lain, nawa lang. Pagsaka na nako diri sa akong kwarto alas 11 gabi eh, din adyar ko katingog nako. Ah, iugom ko ni luya, ugom ko luya, gargol ko asin. Paghuman tuog, "Lord, mayantag mo gawas ni akong tingog ugma, misa ra ba ko?" Sus, pagmata nako karon, tin ang Ginoon mo gawas bisag gamay. Pagbasa nako sa gospel gabi eh, nakaana din kong tinuod gyud, Lord, ang akong tingog dili ako. Dako-dako na biya kog nakolekta aning tingoga. Maura ba ni hinungdan ning tingoga nga nasikat ko sa social media, pero di man day ni ako. Nya ningon din Ginoo niya, kakat-on na ka, pwede na nako kuwaon imong tingog, kuwaon ko na imong pananaw anytime, hasta ng imong paglakaw-lakaw, kuwaon ko na anytime. Pwede inigmata nimo paralyzed na ka, pwede inigmata nimo buta na ka anytime. Muna ayaw yung pangangkon. Yan ingon ko, "Sige Lord, akong i-commit din ajud ko mangangkon." Nya gipahinumduman na ko sa Ginoo, tanawag unsay nahitabo sa dihang gibiyaan nimo imong trabaho, gibiyaan nimo imong uyab, gibiyaan nimo imong mama, imong papa paralyzed pag yun, imong maguwang paralyzed, imong gibiyaan kay misud ka sa seminaryo, unsa may nahitabo karon? Muna ako mga nisod sa kong hunahuna ba karong buntag, ingon dayon ko, "Lord, sa tinud-anay, hasta among balay wa toy bintana nga tarong, sako ra toy gibitay ato. Pero karon nga napari ko, nakahimo na kog mga balay, sobra na 200 ka balay ang akong natukod og na-repair." Isa tanawa, di ba napilo-pilo? Daghan kayo. Yan na kay balay nakuha. Ya ka na, padayon na na. Nya katong imong uyab imong gibiyaan. Kumusta naman? Nako, daghan kay mga babae ron nangita nako, Lord. Magsigig duol nako kay magpa-picture. Ah, tanawa. Ah, tanawa, di ba? So, una kamurag yung duha magkuyog-kuyog sa imong uyab niya, pa-picture-picture san mo. Karon, Dumugo na kas mga babae nako bitaw, Lord, no. Wow, ka nice. Ha, di ba? Di ba niingon siya diri, makabaton mo og mas daghan pa. Oh, kasagaran magpa-picture nako mga babae man. Sa una, lipay kayo ko ang akong uyab mo paraig nako. Kana bang musikit-sikit ba? Nindot ba ya kay paminahon? Ana, karon ay sos, mga babae mo sikit oy, batan-on og tiguang, laylain lagbaho, wala sikit dere. Paduol pag maayo, duol pa. Hasta ko na mga galisod nagkupot sa cellphone, selfie ta, pader, kurog-kurog pagkamot, ana. Sikit yun, sikit. Ana, ah, nindota sa doon. Magkabuang ko kog hipos akong kamot. Uy, Ginoo, kwenta, sikit na kayo na. Ah. Mo, kuan man, sikit man. O, tanawa. Tungod as pagbiya nako. Nya karon akong mamag papa, akong gibiyaan, ako mga igsoon, ah, daghan ang muhatag nakog pagkaon, daghan kay mo care nako, daghan kay mga pader unsa pa may imong kinahanglan, ah, ana no? Daghan oy. Sige, maganing pangimbitar, Luzon, Visayas, Mindanao, abot pa ngadto laing nasod, kamo mga online parishioners, na ipipila ninyo, pader, ari sa diris Canada, oy, ari sa diris Australia. Balik kami diris US, pader, ana, ah, nako, bahala na mo diya, di lang sa kong balik. Adi, basin sad, makabalik ko. Ang ngandoy ba kay, di care. Nindot no? Niya katong di ako bangkos una, magsige man sa kog ihap atog kwarta, magsige kog kwentag kwarta, pero di gito na ako pwede isuod sa bulsa bisag 5 tabos. Di pwede isuod sa bulsa. Ako tong gibiyaan akong trabaho, acting na ko atog assistant branch manager. Pagbiya na ko ato, karon nga napare nako, oy, minilyon ang mosuod nga donasyon og kolekta, pwede yung isuod sa bulsa. Kaya ako man, kaya ako may mukupot ana. Pero kay naanad man ko nga biyaan ning tanan, gibiyaan ako tanan. Mao na ang kwarta nga minilyon atong na-share dinhis parokya ngadto sa mga estudyante nga dili ka eskwela. Sobra na 500 ka mga estudyante ang akong napagraduate sa college. Sukad ko na ordain pagkapare. Ya, daghang natagag bugas, di maihap. Di na maihap pilay atong napa-ospital, pilay napalitan atong lungon, karon ganing bag-o natay gipalitag lungon aron mamatay. Adi de, aron malubong ang sama mo. Elingay mong tupad ina, gusto ka palitag lungon? Ah, na? Nagpasalamat oy. Nagpasalamat ang minatay. "Salamat, pader, palitan ko ni mong lungon." Na sa di malubong kay dili ka bayad sa sementeryo, ato na sang gibayran. Ngano man, tungod kay mibiya ko niining kwarta. Gipalabi nako ang pulong sa Ginoong nag-ingon, "Ihatag na tanan. Ayaw pagtigom ana." Ah, nindot ay kayo. Dili gini mo resultag gubat, di ni mo resultag away, di ni mo resultag pinatyanay. Ug labaw sa tanan, dili ni mo sangko sa impierno, musangko ginig langit. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, sugod na tag pamaligya ron. Ingna, sugod na tag pamaligya. Nya atong ipalit og slot tanan. Kay gamito na nato sugod karong buwan sa Nobyembre, ato nang tukuron ang mga balay nga mga gubaon kayo. Mga 61, at least 61 kabalay atong tukuron. Basta daghan sad mo paliton nga slots. Daghan pa gyud mo grasya, gatusan o labaw sa tanan, langit nun nga kalipay.